Cebu City Mayor Edgardo Labella nagpasalamat sa kooperasyon sa mga Subuanon dungan sa pahimangno nga padayong magmatngon batok sa COVID-19 virus. Kinihuman matala ang labing ubos nga kaso sa mga virus sa dakbayan sa Sugbo kagahapon. Apan bisan pa man niini di gihapon ang ayan nga magkumpiyansa ang mga tao. Aniya ang report. Sa data nga gipagawa sa Department of Health kagahapon, naka-record og 13 ka mga bagong kaso sa COVID-19 ang dakbayan sa Sugbo. Kini ang labing ubos nga COVID case human sa pagburot sa gidaghanon kaniadto nga miabot gani og kapin sa usa ka gatos kada adlaw. Ang Cebu City adunay total COVID positive nga 9,162 apan nagka-recover na usab ang 6,054. Nahimo kini tungod sa paningkamot sa mga frontliners o disiplina sa mga tao. Murag na disiplina na sa siguro yun ang atong katawhan. Gani usa ka factor bisag GCQ ta wa na to gikuha ang requirement sa kanang requirement sa QPAS. Pahimangno sa mayor sa mga Sugboanon nga padayon ang pagmatngon ug kanunay mosunod sa mga health protocols. Samtang iyang giklaro nga panid-an lang una ang mamahimong resulta sa pagpagawa sa mga tao nga adunay quarantine pass kada adlaw Domingo. Gikabalak-an manggod sa uban nga basin mo balik og daghan ang mga kaso sa COVID kun mudagsa na sab ang mga tao sa adlaw Domingo. Bisan tuod og na ang QPAS pero ato masagong taga konsiderasyon nga naay daghang gustong mangumpra kay mura man higayon. Ato nang obserbahan, tan-aw na tong body language, demeanor o ang disciplinary attitude. Kung dili gani magdisiplina, ato lasang tagtang. Giklaro usab ni Mayor Labella nga napulo lang ka mga tao ang gitugutang makatambong sa misa sa mga simbahan. Hinoon, may padala na siya og hangyo sa IETF nga tugutan ang 10% nga kapasidad sa simbahan nga makasulod aron makatambong sa misa. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.